Oh, usa sa pinakadako. Daghan man yung bukid rin. Dagko nga bukid ba. Araw. Okay, basta mari mo sa mga lugar. Makita niyo rin ang mga dagkong bukid po. Usa sa pinaka mountainous barangay sa San Fernando, Cebu. Tara, kadin. Ay, tapos ni kadin tara. Katanatan sa kan. Koyog siya igagaw. Snas. Gano. Tanaw. Ito, ilibot ang kantong kamera para makita niyo mga view dre. Para makita niyo mga view dre. Ito ilibot ang kamera. Makita niyo mga view dre pitas mo. Lakaw ta gamay dre. Kay logos mo klaro. Daraw. Murag New Zealand. New Zealand. New Zealand. Ana day tugway nga mga baka nga kan. Nangita kong gold ani. Akalag tabi. Ana day tugway nga baka nga na. Ako nangita kong gold. Lan may gumbalay. Pos man gata. Dira ako patungo. Ko kakuan unsa ni Sitio Adre pero sakop ni siya sa Libo, Ilaya, Abang taon ni ka. San Fernando. Libo, Ilaya, San Fernando siya. Sinika din diya. Hadlo kay sinika. Magat. Tara, ako ipakita nyo nga isa sa pinakataas gid nga bukid dre. Tara, awa. Di maglisod og sangka ba kung kuan. Ako cellphone magat. Ni kajin ngita na siya gold. Tay gold na be? Ha? Tarong ba? Basin na ni gold. Na ako na gold. Ibuk be. Nay gold be? Wala. Ay, Wala da. wala. Ara kato. Ato ning katkaton na lang. Wala. Gikan ta diri sa ubos dari dapit sa ginobsan na. Then saka ka dito. Saka Ay, wala. ta nang ining pinakataas nga bukid nga murag Mount Pinatubo. Ara kato. Mount Pinatubo. Ato lay ko gamay kay tintaasa di masud ka kung cellphone. Kameras ko cellphone. Tumoy ka. Ara. Salamat sa pagtanaw niyo sa mga video mga kayat. Please kog like mga kayat. Subscribe sa mong YouTube channel. Sa tumoy kayo. Mga kakat. Please subscribe og. Hala, kailangan ako. Please subscribe sa mga video mga kakat. Og share, follow. Thank you sa mga subscriber mga kakat. Thank you. Thank you, God bless. Thank you for watching mga kayat. Thank you. Thank you. Thank you. Dala mga kayat. Bye. See you tomorrow. See you tomorrow. Dala mga kayat. Heart and the body. Ako ni parigi ng bula daw. Ay mapugdagan dagan. Nakadjin makita ita tapadong motor. Tara. Be mapugdagan dagan be, madakdak mo be. Nakadjin. Tara tog sa sayaw. Nagtangas nga truck nga kayat. Kuhaan na siya rin mga kayat nang may pagka lawam ni dito pita oh. Lawam ni siya dito pita mga kayat. Ikado sa tigmaligid ang kuhaan dere sa kyanan. Ara. Tricky sa kayo ni dito pita. Langlan dyan mo. Kuhaan ka dre di dyan ka magtaka pagpadagan kay sus. Lawam kayo. Tagag niya sa kyanan ha. At tawagin sa ubos po niton. Na, laham kayo din. Ano yung mga balay sa ubos. Murag New Zealand. Dahil murag tugwayanas baka. Nalagang masagbot. Thank you for watching sa among mga video mga kayat. Salamat. Please like mga kayat.